Dili pwede pugnan og malangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na namugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. DEPED, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. DEPED, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras ka programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa buntag. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Dinhi sa Radyo Sakto, Pagadian, DXMB FM sa Malindang Broadcasting Network Corporation. DEPED, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Mga higala, kumusta? Anian usab kita nining ato ang matag Huwebes nga programa dinhi lamang sa 104.7 sa Malindang Broadcasting Network. Mayong buntag sa atong mga kaigsuonan nga karon kanunay nag-monitor ning ato ang programa matag Huwebes o bisan pagani kinigitan sa adlaw nga Lunes hangtod sa adlaw Biyernes aron sa pagtabang sa atong mga kaigsuonan dinhi sakop sa dakbayan sa Pagadian ingon pa man sa kasikbit nga lugar ning ato ang lalawigan. Mayong good morning usab kanimo partner ang ato mga pagtimbaya partner no o pag good morning sa ato ang mga dignitaries din sa Pagadian City Division partner. Yes, good morning kanimo Diana partner og sa ato ang mga DepEd officials gipanguluhan sa ato ang very supportive kaayo nga Schools Division Superintendent Dr. Danny Cordova, sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Maria Colleen Emoricha, sa ato ang duha ka chiefs, SGOD Chief Mr. Isagani Cabahog, sa ato ang CID Chief Mrs. Maria Diosa Peralta, sa ato ang Education Program Supervisors o Public Schools District Supervisors, sa atong Section Heads and Unit Heads sa Tibuok Division sa Pagadian City, mga kaubanan nga principal sa elementary o secondary schools, tanang teachers, mga ginikanan o mga kabatan-unan nga naminaw nato karon o tanang maabtan ni ani atong Sylvia partner no, bisag gawas sa Zamboanga del Sur maabot man gyud ni siya no, layo man gyud ni gaabtan. Maayong buntag kaninyong tanan. Sa partner no, ang ato ang mga naka-live karon partner nga nagalantaw ning ato ang programa, maayong good morning kaninyong tanan. O partner, usaw-usab sa ato ang mga gikahinaman partner tungod kay naatay bisita gihapon kanunay partner. Dili lang kita ini one-on-one partner, kun dili naatay mga bisita nga gikan sa division office nga ato ang ginaingon ginato partner nga kanunay natong partner sa ato ang programa dinhi sa ato ang program sa matag Huwebes partner. Yes. Atong unahon partner ang ako ang banggitan nga amigo. Way lipod-lipod. Dr. Juanito Cantila Jr., Supervisor sa District 14. Sir John, good morning diha kanimo. And before Sir Dom kabalo po nga nagulat na po ng atong mga school heads kay busy man na para sa recording for our graduations and completions. Yes. Yes, busy good kaayo. Ang ato ang mga supervisors karon partner no, mga principals Kita, nato. labaw. Yes, kita. Murag bula-bula ta partner. Bisong sa ato apod partner, kung busy gani po ta partner, ang ato usab nga mga kaigsuonan dinhi sa division office pati pong bisiha. Apan Labaw. gitagaan gitag oras partner ning ato Correct. ang gikan sa SGOD chief o nga pagani gipadad-an kita dinhi og kung ang Pilipinas naa gani mga pambato nga sila ni Chamsi Suksok bato sa una partner. Miss Universe mga partner. pang Miss Universe. Napod tay Miss Ang you. division partner napod na Miss Universe partner. O Miss Division o Pagadian City. Atong dawaton partner, atong partner, atong kauban karon. Oh, barug palang daan no. Okay. Ato ang isa sa mga sa division nurse nato dinhi sa Pagadian City Division, way lain si Ma'am Dinah Shane Ilanan. Ma'am Dinah, Ma'am Cookie. Good morning kanimo di anak ma'am. Maayong buntag Sir Domi and Ma'am Jiril ug sa tanang tigpaminaw sa Pagadian City
Zamboanga del Sur ug kasigbit nga lugar nga naminaw sa atong Sibya karon nga mao ang DXMB FM ug sa mga follow live sa Facebook. Ako si Dinah Shane Ilanan, isa ka school nurse sa DEPED Pagadian City Division. Yes, so unya dapit no ato siyang maabi-abi o makadiscuss usab ta og topic in relation sa wins Yes, partner, in no? school og deworming ba na Ma'am Dinah? Gipangandaman ginig-ayo, partner. Yes. Tungod kay nakita sa ato ang kay tas-an din sa Pagadian City Division. O bisan nga sa katibukan sa DepEd, partner, no, nga ilahag yung gilantaw pag-ayo og unsaon og kanus matabangan ang ato ang mga kabataan, dili lang mga mga kabataan, partner, kundi Yes. ang ato ang mga ginikanan o gani usa sa mga itudlo unya pohon o i-discuss sa ato ang Pasabot. nurse Oo. nato, partner, no, on ka-importantihan ni ining iyahang topic nga i-discuss karon. Correct. Apan bag-o na partner, ato asang dawaton ang usa ka RBI teacher nato, partner. Correct. English ni partner ato ang unahon sa pagbatbat ug ato ang unahon sa pag-tackle, partner. Correct. Kining ato ang subject nga English, partner. Yes. Okay. Bueno, atong Okay. tawagon pagbalik ang atong Public Schools District Supervisor Dr. Cantila para sa pag-introduce sa ato ang radio teacher karong buntaga. Yes, ang atong radio teacher karong buntaga, no, isa ka teacher 1 o garbo sa Zamboanga del Sur National High School. Within 6 years na siya in service og mo-discuss siya karon. Ayan topic is critical thinking. Walay lain ang ato ang radio broadcaster si Ma'am Joanna Queenie Zapanta. Welcome, ma'am. Good morning, my dear grade 9 students. Ug ingon man sa mga minahal natong mga ginikanan nga naminaw nato karong buntaga. This is Teacher Joanna Queenie of Zamboanga del Sur National High School. Welcome to our school on-air class for grade 9 English. Diri lamang sa atong programa, DepEd Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, Pagpalambot sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. And together, let's learn English in fun and easy way. Rise and shine, everyone! For this morning, we will learn something new as we discuss Quarter 4, Module 5. Pero sa dili pa kita magsugod, andama inyong module og ballpen o lapis para sa diskusyon nato karong buntaga. Mas maayo sab nga naamoy extra paper for you to take down notes samtang naminaw ka mo. Hinaot nga nakapamahaw na ang tanan ug andam na sa pagpamati sa mga pagtulunan nga atong tukion karong buntaga. Pangita og hapsay nga lugar nga diin makapaminaw ka og tarong. Ready na ba mo nga makat-on karong adlaw? Yes! Very good. Aduna ba'y usa ka ninyo nga hobby ang pagbasa? Unsa nga mga basahon ang inyong ganahan? Storybooks? Novels? Comics? O naa ba kaninyo ang gabasa gihapon og newspaper? Unsa man ang imong tuyo sa pagbasa? Para ba kini mo kuhag impormasyon? Para magtuon? O kaha para lingaw-lingaw? Sa unsang tumong man ka na belong, isa ka butang ang siguro nga sa pagbasa naagyud tay makutlo nga mga leksyon nga atong ma-apply sa adlaw-adlaw natong mga lakaw o kinabuhi. Ang pagbasa usa sa mga basic skills nga kinahanglan sa matag usa para mulahutay sa pagskwela o pagpanarbaho. Apan unsa ba ang kaayuhan nga makuha nato niini? Pipila sa kaayuhan nga gilangkob ni ining pagbasa mao ang mental stimulation, vocabulary expansion, o memory improvement. Sa sayon nga pagkasulti, ang pagbasa kay mahimong makapabright sa tao. Kinsa may ganahan ma-bright dire? Well, sama ninyo ganahan pud ko mo bright. Anyone can learn to read but not anyone can comprehend well what is read. I always believe that there's always a room for us to grow or develop. Kada usa ka nato aduna higayon nga mopalambo sa kaalam, sa talento o kahanas nimo sa usa ka butang.
Sa samang paagi nga gikinahanglan nato mag-exercise para malig-on atong pisikal na panlawas, ang pagbasa maoy angay natong buhaton aron pagbansay sa atong kaisipan. Adunay mga nagkalain-laing tipo ang pagbasa. Sa dili pa kita mo padayon sa atong diskusyon, ato sang hatagan og katin-awan ang matag tipo nga akong gisulti sa unahan. First, we have the extensive reading, which is one of the methods that people use for relaxation and pleasure. This is the method that occurs naturally. It's how you've read as a child and while growing up. Gawas sa pagbasa alang sa kalingawan, kini nga pamaagi makatabang usab sa pagpauswag sa imong bokabularyo o pagsabot sa mga pulong sa konteksto. Next, we have intensive reading, which is used when you want to read carefully by paying complete attention to understand every word of the text. It is where you would examine and decipher each unfamiliar word or expression. As the term states, intensive means in-depth o sa Binisaya pa, halawom. Kini nga method labang mapuslanon sa pagbasa og academic texts diin ang katuyuan mao ang pag-andam alang sa isa ka test or report. Meanwhile, we have scanning and skimming, which specializes in quick reading. Scanning is used when you don't need to go deep into the text and read every word carefully. Gilakip usab ini nga method of reading ang dali nga pagbasa nga kasagaran gigamit sa mga researchers sa pagsulat og reviews. Fourth type is skimming, which is generally used to judge whether the information is useful or not. Pinaagi ani nga method, imo nga gisulayan sa pagsabot ang teksto sa dali nga pamaagi. Ang usa ka maayong panig-ingnan niini mao ang pagkuha og usa ka magazine og pag-agi sa mga panid o pages. Ang mga headings kun uluhan o hulagway kun pictures ra ang imong gikuha aron makuha ang usa ka halapad nga ideya kung unsa ang gitakupan sa maong magazine. Taliwala niining mga klase sa pagbasa, ang critical reading mao ang pinaka-espesyal. Kahibalo ba kamo nganong espesyal siya sa tanan? Kini tungod kay ang critical reading mao ang pagbasa subay sa kinahiladman nga kahulugan sa usa ka reading material. Critical reading is often used when reading the news on social media, watching controversial advertisements, or reading periodicals. Pinaagi niini, dunay mas lalom nga pagsabot ang mambabasa sa mensahe nga gustong ipaabot sa writer sa maong balasahon. Nakuha ba ninyo ang kalainan sa 5 types or methods of reading? Yes! Very good! Karong adlaw, atong hatagan og dako nga pagtagad ang critical reading since mauman kini ang pinaka-espesyal nga nahisgutan nato sa unahan. Critical reading does not necessarily mean being critical of what you read. Sama sa akong giingon ganina, kini mao ang paghatag og dakong pagtagad sa mga kahulugan nga gigamit sa writer sa pagpadayag sa mensahe nga iyang gustong ipaabot sa readers. Reading may sound so easy, but critical reading is on a different level. It requires focus and concentration. Dunay mga suggested steps nga gihatag for an effective critical reading. Mahimo nga kamo mag-take note niini nga mga steps for you to be guided as we go on with the activities in your modules. Okay ba? Yes! Ang unang step mao ang before you read, iskan usa ang balasahon aron sa pagkuha og ideya nga gihisgutan sa teksto. This step may include reading the introduction if there is one, or the subheadings. The next step is while you read, keep a running dialogue with the author. Kini ang step diin ang readers makigistorya sa author pinaagi sa annotation. Unsa man kining annotation?
o sa unsang pamaagi nga pwede makigstorya sa author. To annotate means to make or furnish critical or explanatory notes or comment. Kini mahimong posible pinaagi sa pag-record o paglista sa mga pangutana o ideya bahin sa imong gibasa. Pwede nimo nga i-highlight, i-underline o linginan ang mga importante nga bahin o punto sa balasahon. Human sa pagbasa o pag-annotate, mauna ang pagkuha sa kinatibuk ang mensahe o ideya sa reading text pinaagi sa pag-review sa notes gikan sa naunang step. Ang pagsulat og summary usasab ka maayo nga estratehiya aron sa paglig-on sa pagsabot. Pinaagi niini mahibaluan kung ang reader nakasabot gyud sa iyang gibasa. I believe that one cannot give what he doesn't have. So kung wala siya pagsabot sa teksto nga iyang gibasa, nan dili siya makahimo sa pagsulat og summary niini. And of course, the last but not the least is how you respond to the text. Pagkahuman nimong naugmad ang tin-aw nga salabutan sa argumento ug linya sa pangatarungan sa writer, mahimo na nga imong maanalisa ang method nga gigamit sa teksto nga imong gibasa. Unya, makahimo na dayon ikaw sa pagpahayag sa imong kaugalingong ideya kalabutan sa imong gibasa. Karong higayuna ato usab nga tukion ug palawman pa ang atong mga salabutan sa critical reading. Kaganina, ato na nga nahatagan og katin-awan kung unsa kini ug nasabtan na usab nato ang suggested steps alang sa malampuson nga pagbasa. Now try to think of it. Do you think you have been engaging yourself in critical reading base sa mga nahisgutan nato? Unsaon man nato kini nga ma-apply sa atong tagsa-tagsang kaugalingon? Ato kana nga estudyohan sa pagpadayon sa atong diskusyon. Ang usa ka critical nga mambabasa wala lang naglimit sa pagbasa o pag-annotate. Langkob pud niini ang pag-reflect sa mga importanteng detalye sa teksto. There are 3 things that a critical reader should reflect on. Number 1, what the text says. Kini mao ang bahin diin kinahanglan nga makahimo ikaw sa pag-paraphrase o pagbatbat gamit imong kaugalingong pulong base sa imong nabasa. Number 2, what the text describes. This is the part when the reader is now confident of his understanding of the text. Ang mambabasa kinahanglan nga makahimo sa pagtandi sa mga konsepto sa teksto nga iyang nabasa sa uban pang sinulat bahin sa topiko. Ug ang ikatulo mao ang interpretation of the text. This is when the reader fully analyzes the text and states the meaning of the whole text. To sum up, critical reading is a form of language analysis that does not take the given text as face value. Kini ang tipo sa pagbasa diin ang readers wala maglantaw sa pisikal nga struktura o hitsura sa teksto kundili sa unsa ang sulod sa kinauyukan niini. Naglangkob kini sa pagpakita sa usa ka pangatarungan nga nagsusi kung unsa ang imong nabasa. In simple terms, being critical in academic sense means advancing your understanding. Dako ang akong pagtuo nga walay imposible sa tawo nga gustong muuswag ang kahibalo kung mulambo ang salabutan. Slow progress is better than no progress at all. At this point, let us try to reflect. Doon na ba'y mga higayon o panahon diin makaingon ka nga nagamit ka aning critical reading method? Dili limod sa kasayuran ug walay ni isa nga exempted ni ining kasinatian nato karon tungod sa COVID-19 pandemic. Unsang mga higayon naman nga magamit nato ning critical nga pagbasa? Yes, it could be of great help labi na sa pag-analisa og mga balita nga atong makita o mabasa sa newspapers o bisan pa man sa social media sama sa Facebook, Instagram o Twitter.
Agi ani nga klase sa pagbasa, mahimo nga mahasa ang imong analytical skills o pagsabot. This also keeps you from blindly believing news that are written or published online or offline. Makatabang kini sa paglamdag ug maayong panghuna-huna kun judgment sa mga butang nga makita o mabasa. In simple terms, dili ka dali mailad kung kahibalo ka mo analisa sa tabang aning critical reading method. O kung kaantigo ka mo analisa, nan dili gyud ka maisahan ni bisan kinsa, be it in the news, or the book you've read, or bisan pa man sa gugma. Okay ba? Now before we will have our next activity, let's have first a recap of what we had a while ago. Hinumdumi nga adunay 5 ka tipo o method sa pagbasa. Mao kini ang extensive reading, which is often used for relaxation and pleasure. Then we have the intensive reading, diin gihatagan nimo og hilabihan o dako nga pagtagad ang detalye sa imong gibasa. From the word intense, meaning this method needs deeper understanding and concentration. We also have scanning, which is used when you don't need to go deep into the text and read every word carefully. Lakip niini ang paspas nga pagbasa, diin magbasa ka in search for a specific piece of information. Fourth is skimming. Nga susama sa scanning, kini ang paspas nga pamaagi sa pagkuha og information. And lastly, we have the critical reading, which is our focus topic today. Kini nga method sa pagbasa diin ang mga kasayuran o detalye sa teksto gihatagan og dakong pagtagad. Nasayod ko nga excited na mo nga mubuhat sa atong activity karong buntaga. Apan sa di pa padayon, wala na ba'y gikalibgan o clarifications bahin sa critical reading? Yes! Kung wala na, di na nato langayon pa. I will not hold your excitement long. Let us put your learnings to a test this time. Are you ready? Yes! Paklia ang inyong module sa pahina 1 o page 1 ug makita ninyo diha ang isa ka article nga adunay title Death with Dignity Under What's New. Nakita na ninyo? Yes! Okay. So sa ubos sa maong article na ay activity nga ginganlan og dig deeper. Nakita? Yes! Adunay nagsunod nga duha ka pangutana sa maong activity. Now all you have to do is to read the article mentioned earlier with me and answer the questions in activity 4 on a separate sheet of paper. This time, we are going to read the article all together. Sunda ko samtang akong pagabasahon ang article sa inyong modules. Andam na ba ang tanan sa pagsunod sa pagbasa? Yes! Kung ready na mo, nan magsugod na ta. Death with Dignity. Several years ago, my older cousin Torch, born at home by the light of a flashlight or torch, had a seizure that turned out to be the result of lung cancer that had gone to his brain. I arranged for him to see various specialists, and we learned that with aggressive treatment, including 3 to 5 chemotherapy sessions a week, he would live perhaps 4 months. Ultimately, Torch decided against any treatment and simply took pills for brain swelling. He moved in with me. We spent the next 8 months doing a bunch of things that he enjoyed, having fun together like we hadn't in decades. We went to Disneyland his first time. We'd hang out at home. Torch was a sports nut, and he was very happy to watch games and eat my cooking. He even gained a bit of weight, eating his favorite foods rather than hospital meals. He had no serious pain, and he remained high-spirited. One day, he didn't wake up. He spent the next 3 days in a coma-like sleep and then died. The cost of his medical care for those 8 months for the one drug that he was taking was about $20. Torch was not a doctor, but he knew he wanted life of quality, not just quantity.
Don't most of us? If there is a state of the art of end-of-life care, it is this: death with dignity. As for me, my physician has many choices. They were easy to make, as they are for most physicians. There will be no heroics, and will go gentle into that good night. Like my mentor Charlie, like my cousin Torch, like my fellow doctors. Ken Murray is Clinical Assistant Professor of Family Medicine at the University of South California. Excerpted from Zocalo Public Square, November 30, 2011, a project of the Center of Social Cohesion. Nakasunod ba ang tanan sa pagbasa? Yes! Wow! Congratulations everyone for making it this far. Before we end this session, always remember that to be an effective critical reader, one important trait is having an open mind. I am a strong believer nga ang tawo nga naay bukas nga panghuna-huna, mas dali makaabsorb og mga bag-ong konsepto. Because open-mindedness also involves asking questions and being active in searching for information that challenges your belief. Sa ingon nga sa kritikal nga pagbasa, adunay dakong parte ang open-mindedness para masabot nimo ang kinatibuk-ang tumong o kahulugan sa imong gibasa. Timan-ing nga ang critical reading is a more active way of reading. Again, critical reading is a more active way of reading. Again, let us bear in mind what we have discussed in today's lesson. Remember that for you to become an effective critical reader, you should follow suggested steps in reading. Pila gani ang steps nga gihatag sa critical nga pagbasa? Correct. We have 4 suggested steps. Una, mao ang pag-scan sa text para sa pagkuha og ideya nga gihisgutan sa maong basahon. The next step is making annotations or notes sa mga importanteng punto nga masugatan while reading. Human sa pag-annotate, mao na ang pag-review sa notes to get the gist of the reading text. And of course, the last step is how you respond to the text. Mauna kini ang paghatag sa imong kaugaling sa labutan base sa reading material nga imong gibasa. Nakasiguro ko nga nabatian na nimo nga ang pagbasa mahimong maayo para sa imuha. But maybe reading isn't just your thing. Tingali nalipay o nalingaw ka sa pagbasa apan aduna kay kalisod sa pagsabot tungod sa reading material nga gihatag. Sakto ba? Yes! I know some of you doesn't see reading as something enjoyable, but I believe with the help of the things we tackled today, you will learn how to love and enjoy reading. Again, timan-e nga ang pagbasa kay dili lang simple nga pagbasa. Duna sad kini mga benefits nga gilangkob, di ba? Kinsa may nakatimaan pa? Yes, mao kini ang mental stimulation, vocabulary expansion ug memory improvement. Sa simpleng pagkastorya, makapabright ang pagkahilig sa pagbasa. So unsa pa gipaabot nimo? Tala na ug sugdan na nato ang paghasa sa atong reading skill. Pinaagi niini, nagtuo ko nga naay hayag ug maayong kaugmaon, ikaw, ako, ug ang atong komunidad diin ta nasakop. Let us start reading now and give ourselves a better future. Hopefully, all of you have enjoyed the new learnings from what we discussed today. Once again, this is Teacher Joanna Queenie, your radio teacher from Zamboanga del Sur National High School, making English easy and fun for you. Until the next episode sa atong programang DEPED Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Diri lamang sa Radyo Sakto sa Malindang Broadcasting Network. Thank you and have a good day. Keep safe and God bless us all. Congratulations, Ma'am Sapanta, sa imuhang manindot gayud nga discussion kabahin kini partner sa Critical reading. yes partner.
O ato ang nakita kay partner no, nindot kayo ang iyang pagtagit gingon pagani na sa mo partner pagtagod-tagod sa subject matter partner ba. Lalong kayo. Pero palawman pag ginag-ayo sa ato ang district supervisor partner. Yes. Atong dawaton partner ang ato ang pinalanggang supervisor Dr. Juanito Cantila. Sir, unsa may imuhang nakita sa pag-discuss sa ato ang banggiitan nga magtutudlo nga si Ma'am Zapanta gikan sa Zamboanga del Sur National High School. Yes, again no, good morning o congratulations sa atong radio broadcaster si Ma'am Joanna Queenie Zapanta sa Zamboanga del Sur National High School. Now, ang iyahang gi-discuss, ang iyang topic is about critical reading. So, Sir Doms, kabalo man gyud ta nga sa pagpa-develop sa skills sa ato mga kabatanunan, dili lang man gyud na can read and write. Yes. Dapat can comprehend. Yes. Oo, so sa skills nga gi-develop karon about critical reading, sa pagbasa di ay naa ba nay skills nga gina-develop, analyzing, interpreting o evaluating skills. Yes. Oo, okay. Dili man gyud ka o ganang verbally ginabasa nimo ang mga newspaper, ang sa nga YouTube or sa libro nga available ana, gina-interpret puday nato kung unsa jud ang pinakalalong nga meaning nga gusto ipasabot sa author. Correct. So mao'y gi-discuss ni Ma'am Zapanta ganina. No, then pagahuman iya pa yung gi-discuss nga dili di ay tanang mga nabasa nato sa YouTube o sa Facebook tinuod. So as a reader, dapat dakay critical thinking nga kani ba siya fake news or dili ba kanang tinuod ba ni siya, tapos lantawon gyud di ay kung asa dapit ang sources sa kani nga gibasa, kay basin og kanang bisag asa lang gikuha then gipost dayon, then kita mo comment lang puta diretso ba, no? So so mo anang mingon sila nga before ta mo comment or before ta mo click, so you think before you click, di ba mo na ingon ni kinsa ganito Pia words back but Beauty queen good. Beauty queen mao na siya, so mao na critical thinking nga gi-discuss ni Ma'am. Then nindot po kay na siya sa Yohan, no? Tungod kay applicable kay karong panahon na partner. Tungod kay sa ato aron nga era kusog kayo ang technology. Yes. Then makahatag gyud ni siya og mingon tag factor sa ato ang mga kabatanunan. So ang DEPED ani partner wala ni siya ningon nga nahimong nagpakabuta bungol kundi gi-address po ni siya tungod kay usa ni siya sa mga modules nga gitagaan o sa importansya sa Department of Education. Correct partner no. So usahay good mabira ba sa technology atong mga kabatanunan. So ang reading gid no tagaan gid pod nato siya og bili. Kay importante gid kaayo siya para sa kalambuan sa kasabutan sa atong mga kabatanunan dinhi sa ato ang division. Bisag asa man nga eskwelahan, importante gid ang reading. Yes, so partner. critical reading gid ang gi-discuss ni Ma'am Zapanta no. Hinaot nga nasabtan kadto sa atong mga kabataan nga naminaw karon. Yes, partner. So, once again, congratulations sa ato ang maabtikon nga teachers from Zamboanga del Sur National High School, Ma'am Zapanta. So, ato na po partner nga ato ang tagaan pog importansya partner kining usa nato sa mga ingon tagani nga kinahanglan usab nga may baw-an sa ato ang mga kabatanunan. Ingon pa man diha samot na gyud sa eskwelahan partner. Kay ako ang nakita partner no nga halos gid ta kada bulan o atong miagi tuig gid to partner nga mag-submit bitaw sa mga report nato partner o sa mga report nato partner kanang gitawag nato wins. Unang in relation usab sa discussion karong buntaga partner, may nang mahibaw-an pud sa atong mga kabataan ngano og unsa gining ni kay basin existing man ni siya nga program. Yes partner, kay ang uban iniwa kasabot unsa gining ni ato ang palawman na partner pinaagi sa ato ang division nurse si Ma'am Cookie Ilanan. Mo ini ang ato ang maabtikon og digiti abtikon gwapa pagid partner. Yes, pero baton niya no kung unsa ang wins or wash in schools. Ma'am Cookie? Okay, good morning once again. Ang akong topic karong buntaga is about
WASH or Water, Sanitation, and Hygiene in Schools or WINS program. Kini isa ka flagship program sa Oplan, Kalusugan or OK sa DepEd. So mangutana kita no og unsa man ni ang WASH or WINS program. So as per DepEd Order number 10 series of 2016, ga-issue ang ahensya og policy and guidelines for the comprehensive water, sanitation and hygiene in schools for the promotion of correct hygiene and sanitation practices among school children to keep learners safe and healthy. So muna siya no ang katuyuan sa ato ang WASH in schools. So kani siya na ay unom ka elemento. So number 1, water, sunod sanitation, third hygiene, fourth deworming, fifth health education, ug ang kinatapusan ang menstrual health management. So ato aning hubaron og unsa ning mga elemento. So maingon tag water, dapat ang eskwelahan nato maka-provide og safe water drinking. Dayon naapoy clean water for hand washing or magamit og toilet use og uban pang mga cleaning purposes during school hours. Muna siya ang sa ato ang tubig. Ang sanitation po, dapat ang eskwelahan na ay adequate, clean, functional toilet facilities. So I believe no nga tanan natong mga eskwelahan na anay mga toilets na ay common na apoy na agyud sa classroom. Gina-provide yun na siya dayon, naagyo na siya tubig. Functional siya nga ma-flush po siya per kung ang mga kabataan nato magamit dili na kailangan mo gawas or mag-excuse na ara sa ato ang classroom. Dayon kailangan po ta og solid waste management. So katong ato abitang mga basurahan kailangan nato i-segregate malata or dili malata or kung naay mga hazardos pwede siya nato dito ug naapoy atong eskwelahan na ay MRF, no? So ug lantawon po nato ang elimination of possible breeding grounds for mosquitoes labi na karong mga panahona nga ting-ulan. So atong i-check ang kanay bitaw mga gutter sa atong mga eskwelahan. Di ba na ay mga dahon, kung mga naana sila yung mga tubig, so possible na siya breeding ground for mosquitoes na mag-prevent po ta og mga kanang dengue kay uso na puting ulan man, so uso ang dengue. Dayon kung natay mga kantin sa schools kay namag yung mga kantin karon wala, pero kung maabutay na nanay face to face, so ensure ang safety in food handling and preparation. So ang ato ang mga food handlers dapat na sila yung mga sanitary permit amo gina-check. Susunod ang hygiene. So sa eskwelahan ga-perform gyud og hand washing ang mga kabataan, gina-practice ginatuluan ba og hand washing technique. So katong magkanta man na sila og happy birthday dayon with soap, dayon naagali tay. In fact atong mga eskwelahan na ay hand washing stand, nag-require ta og hand washing stand nga na ay soap na siya. Dayon aside sa mag-hand wash ang mga kabataan, naapoy toothbrushing with fluoride. Naapoy fluoride ba? Fluoride koan katong na toothbrushing day naapoy magardog to sila og fluoride. So mo na sa atong hygiene, no? Dayon sunod ang deworming. So matag January and July ga deworm. Karon since walay mga kabataan sa school, so ang community, dito sa community, so ang ato ang mga barangay health workers, atong sa RHUs,
sila ang maghatag og deworming, wala na sa schools. So akong giawhag ang mga ginikanan nga ipasubmit nila ang ilang mga anak sa deworming, no? So mo na siya. Ang ikalima, mo na siya ang health education. So kaning tanan teachers, principals, o mga personnel dapat makabalug yun aning about sa WASH or WINS program. So kung naay mga meetings like PTAs, naman gutay mga trained teachers about WINS nga kanang program. So ilan na silang ibat-bat pud sa mga ginikanan unsay advantages aning programahan ni. Dayon kaning last mo ni ang menstrual health management. So kani siya mag-provide ang eskwelahan og space o nga makarest bitaw ni atong mga dalaging ding kani bitaw atong mga mopay pag menstruate nga mga bata nga usahay magdysmenorrhea mangyod, usahay malapsan manggali na sila kay dili makabantay nga malapsan sila. So ato na silang butagag space nga dito sila makarest at the same time maka-change ug unsay i-change nila kay para dili mabuli bitaw. Dayon kay muna man din na sungog-sungog ala nalapsan ana bitaw. Dayon ang ato ang eskwelahan dapat ang mga teachers nandiyo na sila'y extra nga sanitary pads para sa atong mga kababaihan nga pananditan umaabtan sila maka-provide na dayon ang atong mga teachers. So karong panahon na since pandemic, so kailangan jud importante jud kaayo ni siya nga programa kay isa sa ato ang line of defense kani jud siyang hand washing. Kay ang hand washing mao gyud ni siya kanang importante sa makalikay ta og mga sakit, no? So mo na siya ang ato ang first line of defense. Then mo po na siya inigsulod nato sa eskwelahan manggod part and parcel sa ato ang health and safety protocol. Kailangan inigsulod sa school na ay water nga naka hand wash ta, dayon na ay foot bath, dayon ay alcohol. Mo na siya no sa ato ang part sa ato ang dili na sa DepEd, sa tanan establishment ug sa uban mga ahensya. Mo na siya i-prevent para ma-prevent nato ang pagkuyanap sa atong COVID-19. Yes, Ma'am Cookie, no? Nindot kaayo pagpatinaw partner. Kabahin ni siya sa WINS kay atong nakita karon partner no nga bisan tuod pandemic partner apan wala gid magkulang ang ato ang mga nurses dinis division of Yes. nagmonitor gihapon sila partner. In fact gani partner no naamang ganitay gina-submit din na gani na kahinumdum ko ani Ma'am Cookie atong nabitaw tay ipang-submit nato sa direct to central office nato yung mga rating buhaton no unsa man pwede ta matagaan og katinawan og unsa may paagi o giunsa may basis aron makita nato og unsa naka-improve ang ato ang gihimo diha sa eskwelahan. Sige, salamat Sir Romino. So kani siya ang online monitoring system. So ato ang mga schools na siya gitawag nga mga WINS coordinator together with the ICT nga kanang ang gitawag nga 3-star approach. So naay rubrics ana siya nga i-rate nimo 1, 2, 3. So panalitan example nga hand washing. So kung 1 siya, ang teacher ay nagpa-hand wash sa iyahang mga estudyante. Kung 2, mga teachers o mga teacher o mga estudyante. Ang kung 3-star ka, mo ni siya gitawag nga ang mga student leaders na ba sa ato ang nag-guide kibali sa mga estudyante mo na 3-star na 3-star na siya. So kana siya sir, i-rate na sila ang katura pong sa eskwelahan ra pon ang mag-rate, i-submit na siya directly sa central office. Dayon
happy to note na ang Pagadian City 100% nakasubmit ana sa atong WINS program ug dili lang gani ang Pagadian City, ang tibuok Region 9 100% nakasubmit sa WINS nga report sa OMS, sa online monitoring system. Yes, congratulations sa ato mga nurses no. Yes. Dinhi sa tibok Region 9 gani partner no. Oo. Makita ginato nga wa gid ay nagpasagad. Bisan sa likod nining pandemya nga ato ang gisagubang karon, kanunay gyud nga nagamonitor, nagtabang ang ato ang mga health in charge. Correct, no? Partner. Timely po kayo, relevant ang topic ni Ma'am Cookie, no? Kay ang COVID-19, kinahanglan gyud kaayo o masugpo, no? Yes. Pinaagi sa atong programa ang WINS. Yes. Dayon partner, kinahanglan iyang nahisgutan ka ganina ganito mga tubig, usa na sa mga kinahanglanon. Ato po ning paistoriyahon ang ato ang district supervisor. Giunsa ni pagmonitor pud ni aron nga mahatagan pud ni siya og hustisya ba sa imuhang district surgeon. Unsa may imuhang nakita ug unsa may imong mga advices sa ato ang mga principals aron nga ma-implement kining advokasya sa health department. Yes, good morning again everyone. For District 14, appeal na pod ang ato ang mga WINS coordinator sa pag-monitor. Kanang monitoring manggod nga ginabuhat for sa tanang mga supervisors na atay ginatawag na mga checklist ana. So dapat for District 14, ilabi na sa District 14 kay naglisod manggod ang ato ang mga eskwelahan sa portable nga tubig. Kay wala may pawa dito sa taas. Sandayong ato dito. Oo, so naglisod og kuan pangita og asa man pero gikan man na sila sa tubod na ilahang tubig. Naay mga area dito nga daghang tubig ang eskwelahan. For 11 schools man na siya. Naapoy problema is ang tubig pod. Correct. Mo'y problema. Ang nahibalan ako ng problema og tubig is ang Diburok o ang Laswerte. Sa kuan. Gravity ang ilahang gamit na tubig. Okay, mga bungtod. O gikan gina sa sapa. O gikan sa mga tinubdan. Tinubdan sa kuan. Ana siya kay kinahanglan man gud ang water. Then pag sa monitoring pud namo, ginalantaw namo naaba sila'y hand washing facilities. No kay kaahaman manghinaw ang mga bata. Pagsulod pa lang daan, di ba, importante kayo nga mag-handwash na. Then, ginalantaw po if naabay alcohol sa sabon sa kuan. Pagsulod pa lang daan, then pagkahuman na, part na po na siya sa monitoring. Ang pinaka-importante yun ang CR. Asa man mag-CR ang atong mga bata. Kay kasagaran ako, ngagi man pug ko o pagka school principal, ang pinaka problema nga i-maintain gyud sa principal is ang CR. Correct. Yes, Kay ang ihi o ang magdumi ang ato mga bata mo'y pinaka problema. Dapat ginadisiplina nato. Okay lang ang mga bata kung naay tubig, pero pag wala bitay tubig, dira na gyud magka-problema ang eskwelahan. Dira naman gyud magkuan ang sakit-sakit og asa sila pwede mo dumi bisag asa na lang. Kay ang hygiene naman day na paingon sa wash kay apil namang water, sanitation and hygiene. Bisag aha na mo dumi sa likod na lang sa classroom. Dayon paghuman unsaon paghinaw nga kanang nigmaniud to na. So mukaon gikan gadula kakuan. So importante yun na nga ginamonitor kung kompleto ba sila ana nga mga facilities. Yes, importante ang routine, no? Kay ang mga bata ba pag maanad nga mukaon na lang diretso way panghinaw, sa bukid pa na partner na may hagunoy dahil unahan. Then mahulog ang marang dito sa among bukid. Kapag ba sila? Kanano makarelate gining mga kitang mga principal. So, nakaagi man kita sa bukid. So makarelate gid mi ani nga mga problema o gani ang health department o sa ato apong health department partner dinis division partner no napud ko nakita partner especially sa mga elementary ilaging gitagaan at importansya na asli gipanghatag partner karon nga tong sabon, toothpaste o Colgate. Kana unsa tawag ana kit unsa na cookie sanitary kit. Sanitary kit. Dayon nakita nako partner, grabe gyud ang mga nurses ug atong mga doctors gid dito mao gi nagnangunay og pamutos. Unsa man ba siya sa ma'am, cookie unsa may imuhang unsa may purpose gid adto ngano nga inyo gitong nahimo pod
Oo, part and parcel na siya sa kaninga programa o program po na siya sa atuang sa dental nato nga part. Nindot siya, partner. Lipay kay ang mga ginikanan og mga bata, partner. Oo. Kay sa pagkuha nila og module na ay toothbrush, na ay toothpaste, sabon, na patapinan pag maylo. Dili na to siya ingon, di ba, lami kayo. Pero dili siya ingon nga malipay lang ta kay naa siya, no? Pero nantaw na to unsay bili, unsay buti pasabot ani. So, ang ato ang department nagtudlo ka nato nga tagag importansya kining pag-toothbrush, ang paghugas sa kamot, no? Swerte kayo ta nga naa si Ma'am Cookie, no? Nindot kay atong topic akong partner, no? Kay gikuan gyud, gitagaan gyud og importansya ang health gyud. Dayon sa inyo ha dito Sir Yuan, imuhang nakita, imuhang napansin dito in bakit ko na ibans bang tawag yan ni partner sa ato ang mga health nagkasabot basad mo sa diha sa taas sa Yuan og unsaon pag gini nga ma-improve pag-ayo ang mao nga programa? Yes, kana gyud ang gilantaw nato. Naaman tigi kuan og annual implementation plan. Yes. So kana mga problema nga nasakop sa inefficiency nila sa mga facilities, kulang sila sa tubig or unsa pa mga gamit ana, ginalantaw nato if next school year gina-include ba na nila sa ilang EIP. sa ilang EIP kay para sa next nga release for the MO next year budgeting appeal na ang ato mga problema kay gina-identify magud nato kung unsa jud ang mga pinaka problema sa eskwelahan. So dapat ma-priority jud pod sa mga school heads ang kana siya nga mga kakulangon sa eskwelahan. Then magpasalamat pud ta, no, kay na tinuod na ay gipanghatag gyud nga mga toothbrush, toothpaste, sabon, Milo sa bisin pa sa panahon sa pandemic sa ato mga eskwelahan. Diin ginamonitor po nato if kung nahatag bagyo so na pictures so nagamit imovis kung nagamit bagyod ang mga gipanghatag kay para na kapadulngan ang gipanghatag sa gobyerno. Yes, gilantaw pod nato no ang sustainability no sa ato ang project. So Ma'am Cookie, baka naa pa kay idugang ma'am sa ato ang discussion? Muon lang to no nga akong giawhag ang tanan nga sa karon nga panahon kailangan jud ta nga ang ato ang health is wealth gyud siya. Magkuan jud ta atong immune system atong yung i-boost kay para ma-eradicate or matabangan nato ni ang COVID ba nga ma-fight, no? Sige na siya. Thank you kaayo Ma'am Cookie, no? So swerte kaayo gyud ta karong buntaga nga naa si Ma'am Cookie karon. Na-remind gyud ang tanan. Nasabtan, no? Correct gyud siya, partner. Dayon nindot pug kayo ang ato ang mga nurses on partner, nag-monitor gyud sila pag-ayo libot sa ato ang mga eskwelahan, partner, sa unsay mga panghitabo ug unsay mga angay pong buhaton sa mga school head. Guided na gid ta, partner, no? Ug ani ato kay nakita, partner, no, sa ato kanunay pud silang naga-remind na ganito yung project or di pa natay program karon nga gipasulod sa nurse or sa health department nga kinahanglan yung buhaton aron nga mababagat sa gingon pagani ni Ma'am Cookie nga eradicate ni o mapugnan man lang ang ato ang pagkuyanap ni ining ato ang COVID-19. Malupig jud siguro dapat malupig na gyud ni si COVID, partner, no, kay lisod na gyud kaayo. Ubay na gid tang nagkuan na partner, ubay na gid ta aning nagtabang gid ani atong mga nurses, grabe gid ang mga kuan. Kapit lang. Kapit lang, laban lang mga estudyante, mga ginikanan. Ato gini siyang paningkamutan nga matuman kining advokasya sa ato sa gobyerno nga mahatagan jud in taon og maayong panglawas ang atong mga kabataan. For sure, no, kay ang sustainability ani mo depende usab sa atong mga kaubang principals kay naman sa schools ang implementation. But for sure, no, sa atong nakita nga well implemented man ang program. Yes. So sa madali mahuman na gyud ning COVID. Katabang ta. Correct, no? So, magpasalamat po tagdako, partner, sa ato ang mga education program supervisor, sa ato mga public schools district supervisor. Kilabihan na gyud ang ato ang superintendent, ang assistant superintendent, SGOD department. Thank you so much sa ilang inyong pag-support
nga ma-realize kini mga programa nga pinaka-importante kayo aron nga mahatagan jud ang mga kabataan og pansin. Medyo mubo-mubo naman lang jud ang ato ang oras Yes, partner. no, dali na kayo. Adyo na kayo ning oras. Basta lami na kay ang discussion partner, magpaspas ko kay ang oras. Daghan po ta tog i-discuss Oh, si Ma'am daghan pa- Cookie ba? Oh, daghan Pero pa kaini. Wala naman gitay igong panahon. Correct partner no. Ato na lang kwaon ang concluding statement sa ato ang pinalanggang nurse dinhi no sa Pagadian Yes, City. Ma'am Cookie. Ang pambato from Pagadian City Division nurse, Ma'am Cookie. Okay, salamat kayo sa pagpaminaw. Maing buntag sa tanan. Okay. Og sa ato usab nga Public Schools District Supervisor, Dr. Cantila, sir. Again, no, in behalf sa to ang Education Program Supervisor sa English, Ma'am José Ann Kowa Basaya, kininyo ang Public Schools District Supervisor sa District 14, Juanito N. Cantila Jr. magpasalamat sa pag-imbitar ka namo dire matag Huwebes. So, kini naman ang murag last pagpagawa sa module, Yes. no, so makita-kita ta sunod school year Oo. 2021-2022 kay mosunod naman pod ang atong SGOD dire lamang sa Malindang Broadcasting Network 104.7. Og happy Thursday everyone. Thank you very much, Dr. Cantila. Yes partner, dayon ang sa sunod na to partner ang SGD. Bantayan nato mga mga pangutana no. Pero bago na ko buhian partner no, ana ko nagpa-shout out din ni partner ang pinalangga yung asawa sa atong public schools district supervisor. Naway pabor. Paglubad akong classmate man gud namo nin kani. Sige. Si Ma'am Vienna no, Noblesa or Cantela Andam no, Andam Cantila from Balintawa, Balintawa. Elementary school. Yes, no? Maayong pagpaminaw diha kanimo ma'am sa imuhang nindot kayo no ang ato ang discussion. Oh, and speaking of Balintawak, partner, bag-o ba itong RD ka? ay partner, correct no? partner. Oo. Oh, bago na to na atong Si Dr. Ruth Fuentes, mo din atong bagong regional director. So, Oo. atoan na lang partner. Yes. No? So, wala naman gyud kita igong panahon sa ngalan na lamang sa ato ang kugihan nga Schools Division Superintendent Dr. Danny Cordova ug sa ato ang assistant partner. Si Atong assistant Dr. Maria Agulin L. Emoricha from Kabasalan. Yes, ako. Sambuangas Sibugay, amo ang leader sa Pungak. So maayong pagpaminaw ma'am no. Congratulations once again sa imuhang kanunay pagsuporta kanamong mga school head. Yes. Okay, hangtod na lamang sa sunod higayon ug daghang salamat sa kanunay niyong pagmonitor. Kini si Domi Mata Moingon. Maayong buntag kanatong tanan.